Nagsasab ang mga botante nga sa mall magboto sa Cagayan de Oro City. Saranta ang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sarah, sa entrada pa lang nga bahin din sa usa ka mall sa Uptown sa Cagayan de Oro City, makita na ang taas nga linya sa mga botante nga buot mo botar sa ginahimo nga mall voting sa pito ka mga presinto dinhi sa First District sa Cagayan de Oro City. Sumala sa COMELEC na kini ang pinakauna nga higayon nga ginapatuman ang mall voting sa Cagayan de Oro City. Gawa sa unang distrito, aduna sa mall voting sa mga numbered barangays sa ikaduhang distrito sa syudad. Singon sa tigdumala sa mall nga kapin 7,000 ka mga botante gikan sa unang distrito ang ilang gilauman nga mudagsa sa mall karong adlaw. Naka-standby sab ang security ug medical personnel sa mall aron mo responde panahon kung gikinahanglan kini alang sa mga nagalisod o pangita sa ilang presinto. Dunay gimontar na precinct finder o mutabang sab ang mga personahe sa Citizens Armed Volunteer nga PPCRV aron dali nga makita ang ilang polling precincts. Sumala sa COMELEC, walay nakita na problema ang pito ka mga automated counting machines tungod bugnaw ang temperatura sulod sa mall. Ang Cagayan de Oro City adunay kapin 400,000 ka mga botante ug ika-12 kini sa vote-rich city sa tibok Pilipinas ug sa Mindanao. Kini ang ikatulo nga adunay pinakadaghang registered voters. Sara, as of 4 p.m. karong hapuna mukabat na sa dulan 5,000 ka mga botante ang nakasulod na sa mga voting centers dinhi sulod sa mall. Sara? Okay, daghang salamat, James Paulo Yap.